Yan, temporary lockdown. Barangay Kapakuhan, Fiesta 2021. So, ayan. Kulang-kulang tao kay maram kita pandemic. So, iniingat to dal anti pabungto sampalapag. So, yan naman. Kay madiretso ko na kita simbahan, bangin mapunta ng tabahan misa kay makong kita to. Okay. Happy Fiesta Barangay Kapakuhan. Klaro pa nga to ang simbahan, daw paan maniring baso may pamisa. Hari na kita sa sentro sa Barangay Kapakuhan. Kapakuhan proper. Yan. Kagawa na ang misa sa kanan patron Barangay Kapakuhan. Okay, Happy Fiesta Barangay Kapakuhan. Ini man ang mga naituro dito sa tubangan simbahan ng contingent sa mga Bornyagan. So yan, diretso na kita nga to sa aton patronan. So an auditorium sa Barangay Kapakuhan. Happy Fiesta.
Kay nauman pala ang misa sa simbahan, may damo-damo ang tao sa kalye. Okay. Paso. Okay, happy fiesta, Barangay Kapakuhan. Ayan, waiting shed. Ayan. Ayan, damo-damon mga scooter sa sigad kay patron. Ba nga kabay sa dito nga ko ano. Nga lingkuran sa ligid san pasakay. Ayan, sa may kwan san lubi. Basis doon pag inom-inom kunta ko. Pasakay sa Barangay Kapakuhan. Hi, shout out sa kanila. Okay, yan. Barangay Kapakuhan. Maiton man dito an Kapakuhan National High School. So ayan. Okay. Oh, kita lagi upsir ayan na. Waray TV YouTube. Thank you, subscribe. Ayan, pansan tanod ng mga checkpoint sa Kapakuhan, busayin ko no. Ayan, mapinit ini yan, kuan. Magtambay kasi doon, maghapos katurugan mo doon. Busayin doon, ano kuan, imo kalawas. Patron sa Barangay Kapakuhan. So yan entrance din to. Barangay proper. Barangay Kapakuhan. Guys, kita subscribe. Karugyaw. Ang Karugyaw area, Barangay Kapakuhan. Palapag. Salog, Palapag River. Okay guys, keep it up, subscribe. Barangay Kapakuhan, Palapag, Northern Samar.